Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo nasab kamong paganapiton sa pagmatik sa taknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kinang inyong alagad sa kanginan Evangelist Brother Hermogenes Macarayo, magkapanghinaot nga kapagpahaluna na kamustag sa tagsa niyo kamang lingkuranan uban usab sa tagsa ka mga reduces sa ingon ni ana may magamit niyo karon sa pag pamati niyo na karon sa pagtuon natos mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug uban man sa mga basahon nga mga referensya nga mga basahon kanali aron sa pako ng Biblia. O kini nga tulumanon mabati niyo sa Power Radio magso kita alas 7 gabi mulungtad hangtod sa alas 8 kagabion o sa Waikor Radio FM sa Balingasag bati usab alas 8 paingon sa alas 9 sa kagabion o sa Radyo Ra alas 10 sulti usa sa mga propeta sige sa Espiritu Santo nga gamubo na atong kaulahi ang mga programa magsugod ka alas 12 mulungtad hangtod sa launas kahapon o sa uban nga mga dapit di sa Bisaya diri sa Mindanao ug sa Visayas adunay 24 ka mga radio station ang naanang programa sa PBC. O ninihiyo na karon ikaban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Sa gihapon mga igsoon karon ninyo makig-uban Evangelista Brother Hernando Pipi akong mainiton nga mga pagpanimbaya sa tanan nga mga nagpaminaw labi na sa PBCM compound o sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio uban sa iyang kapikas Madam Gaga Eugenio ug sa iyang tibuok pamilya ug sa tanan lamang nga maabot sa gikusgon maong Sibia kumusta sa makausa kanyo ug sab sa mga nagsunod via Facebook ug sa YouTube. Salamat mga igsoon sa inyong makanunayon nga mga pagsuporta ug mga pagtan-aw ug mga pag-shares. Ug sa tanan usab nga mga sponsors kami nga mga ebanghelista walay puas kaninyo nagpasalamat din kanunay ang inyong pagkaminiton sa pagsuporta ning maong tulumanon kita karon padayon kanunay nga aniana nagserbisyo karon sa paghisgot ug padayon sa tima ihatag ko kamo sa mga igsoon magpaila pa. Kamusta kaninyo mga higala o kigsunan ginisab si Brother Mirama kamus katamaya yung sab karon sa pagkatud kaninyo sa kamaturan aron magpadanga sa tawo ngadto sa para sa kaluwasan o karon sa pagpadayon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga higala ug mga kigsunan kining walagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga moy usa nga makiguban takna aron sa pagpadayon mga kigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Ninihiyo na karon ang atong pagisgutan mga kahigalan ug mga kaigsunan ang kabahin mahitungod sa atong buluhaton din anaata sa katungdanan mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Ang trabaho sa mga ministro sa PBCM maura pagpadayag ug nganong ang pagtulon ang PBCM aduna man og nganong ang mga PBCM ania man sa pagtulon ini nga pagtulon ang nagpasakop ug unsa pod ang makuha ni ana. Kung dili kay kana lang ang trabaho namo kun dili ang pagbantay sa doktrina sa PBCM diin kun do na may mohilabot sama sa among kaatbang nga si Mitchell Bindilio kana dili na mo pasagdan. Pero gumikan kay anya kita sa dagan sa panahon labi na sa mga kun lantaw nato ang mga balita nagkadaghan na ang mga katalagman nga atong makita bisan pa ang bikil sa Ukraine o sa Russia kung atong lantawon dili lalim ang gibati sa o dili lalim ang mga tao o bation po sa mga maglantaw sahi ra kung kita mooy nahimutan anang nasura kung nahitunog ni anang nasura kita pod nga mahisama sa nahitabo diya sa Ukraine ingon ana nga sistema busa kung sa mataglantaw nato sa balita din mugawas ang mga panghitabo sa binagbakay dito sa Ukraine tali sa Russia. So ang nahitabo nga dili lalim kita nga maglantaw makaingon tas atong kaugalingon kung walay Dios amutugon sa gyughay dangatan inana ra na nga sistema. Ug gumikan kay ania ta sa pag-atiman sa mga isyu po ni Mitchell Bindilio mo na giingon nga nagdepende ra na sa kibo. Kung sob-sob gyud ang pag-atake ni Mitchell Bindilio sa doktrina sa PBCM, amo na giingon. Kung nagwinaswasay man ang Russia o ang Ukraine, so yung ana gyapon ang nagtabo tali kang Bindilio o tali sa mga ministro sa PBCM. Inana ra nga sistema, naghuwat rami, nagitindi ra na sa kibo. Busa dunay mga punto nga gibuhian ni Mitchell Bindilio mo nang ipabati sab namo sa iyang samong programa. Pero sa tanan nga mga nagsunod sa among programa, dili gid sila kabati ug dili gid mo magkabati nga kami panghilabot. Do na may gipanghilabtan.
i-focus namo sa klaro nga naghilabot namo. Una, ang stand sa PBCM, ibabati namo una kung unsay gisulti sa atbang namo. Kinsang tawhana, unsa nga pagtulunan nga nangatake sa PBCM. Buti pa sabot dili isagi. Dili isagi namo ang katong mga wala namo ika-enkwentro. Busa mugawas jud bisan pa og naami sa pagwali kung nganong ang PBCM naa diri kining mga miyembro niya sa pagtulon ang PBCM kana tungod kay duna mi gilauman. Ingon ana nga sistema. Sa samang pagkaagi sa matag pagtulunan ang mga anaa diha dunay gilauman nga ang ilahang pagpangalagad musangko og gina. Musangko og gina ngadto sa kaluwasan. Kada isa mabitaw nga tungod anang gilatid sa Philippine Constitution sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 mao gina nga gaantag kagawasan. Busa dunay libertad ang tao. Kay duna kay libertad pagpili asa nga baruganan imong pilion, pag dito ka makagusto pabilin. Ang imong giapas huwata. Kay mosangko raman ang tanan nga mga pagtulunan mosangko ra kita sa atong gitinguha nga mao ang kaluwasan. Sa pagkakaron kada isa naningkamot pata sa atong sakuan. Magdungan kita sangko. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, mosangko kita ana tanan. Diha na unya mo gawas og masukod ug unsa gyud ang pagtulunan nga imong napasakupan. Magkuha ba gyud nimo ang kasiguruhan. Ingon ana ra nga sistema. Karon ato sang iplastar. Ingon ani labi na niining dagan sa panahon. Ingon ani ra sistema. Atong iplastar sa pero ato pod nga ipabati pod ang mga isyu ni Mitchell Bendilio sa iyang pagkuhit sa pagtulon ang PBCM, diya ka master sa pagtulon ang PBCM ug sa mga ministro. Ingon ana ra nga sistema. Niya mulakbit butas dagan sa panahon. Karon atong susihon sa nakasulat sa balang kasulatan daan pa sa panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo sa pakigbisog sa mga apostolis. Luyo sa ilang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo dili kalikayan dunagi mga musupak ana. Pero kung atong lantawon lang ang atong Ginoong Hesukristo managkalahi ang sistema sa nagtuo ni Kristo ug ang wala nagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang wala magtuo sa atong Ginoong Hesukristo makabuhi gid sila istorya dili maayo. Ano man, wala man sila ipagtuo. Pero dito sa mga nagsunod sa atong Ginoong Hesukristo, tuwa po nato dito nga makita nato nga nagtuo sila sa atong Ginoong Hesukristo. Ato pong makuhaag base nga sa pagsupak sa mga tao nga wala motuo sa atong Ginoong Kristo, sa ngadto nisangko gyud sila nga nigawas gyud nga ang giwalis mga apostolis tinuod ug ang atong Ginoong Kristo tinuod. Nasayop sila sa ilahang pagpangalagad pero ulahin ang tanan. Ingon ana nga sistema. So atong susihon sa balaang kasulatan na ay giingon sa Biblia nga sa pagpakita nga dunay niagi na nga kanang mga kasaysayan na murag manumbalik gyapon ba mao man ni gyapong sistema ha sa una kining dagana karon sa atong panahon be atong tan-aw naa ba gyud sa Biblia Brad Rome kun atong susyon ang nakasulat sa Biblia Nagyod Brad Macrayo ato lang basahon din sa nakasulat sa Ecclesiastes sa kapitulo 1 bersikulo 9 nagingon. Ang namaw kaniadto mamaw man ugma ug ang nahimo kaniadto paghimuon man ugma ug walay butang nga bago hilalom sa adlaw. Tuan na. Busa ang namao kaniadto mamaw ugma ug ang nahimo karon paghimuon man ugma ug walay butang nga bago ilalom sa adlaw. Busa dunay mga kuan nga kaparehos sa pagtuo man, sa pakigbisog man, sa pagdipinsa man na ay kasaysayan sa una nga managsama nga mahibalik. Pero ang sistema lang sa nigawas diha nga anaa diha nga nagsunod ug makita po nato diha moray dili magam pero ang kasaysayan sa mga nahitabo murag manumbalik ba mahitabo gyapon sa atong nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Nawao na to sa panahon sa atong Ginoong Kristo kay para makuha nato luyo sa pakigbisog sa mga apostoles. Nag-agi sila sa mga paglutos, nag-agi ang atong Ginoong Kristo sa mga tao. Nga walay pagtuo di kang Kristo pero mugawas, nigawas nga ang pakigbisog sa mga apostoles tinuod. Ang ilang paningkamot. Atong susihon sa nakasulat sa Biblia, lantaw na to ang dapit sa atong Ginoong Kristo sa tamulantaw ngano nga naay pagtulon ang PBCM ngano nga nangalagad kining mga ministro sa PBCM diri sa diha sa mga tudlo nga among giila nga Espiritu Santo. Ingon ana ra nga sistema. Doon na tayo freedom. Inana nga sistema. Pero dili man na kalikayan nga doon nagi dili mo to ang uban nagpakahilom lang pero ang uban hilabtonon gyud sama ni Bendilio. Munay atong ganahan pod. Pag kuhit-kuhiton ganita ganahan kita ana. Ganahan ta na. Pwede ba Jesus pastilan? Kung atong balikon iwad-wad nato ng mga sipiat ni Bendilio, pwede. Pero sa man nato labi na niini ko magsige na lang tag
tubag sa mga isyo niya pag-abot na sige lang wa man gyapon mahimo gyapon bisag unsaon na bisag ato ibalik bisag ilurgo na to usa ka Domingo ihurot na to mga sipyat ni Bendelio mo gawas na lukot laging rason na. Pero ang ato lang kini lang ato sang tagaan og luna ngano nga iyon ani man ang pagtulon ang PBCM nganong naa magitan nga lagad unsay kalauman kada pagtulon anduna magoy kalauman nga ilang gilauman pod nga makuha gyud nila. So yun ana gyapon ang PBCM naa gyapon wala mi nangalagad ingon nga wala mi among gilauman nga mapaabot. Karon tanaw na to sa Biblia sa panahon sa atong Ginoong Kristo unsay gipaila unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo bahin siyang kaugalingon Brad Rome kun Brad Gisrael kun atong susyo nakasulat sa Biblia. Niya atong basahan Brad Macarayo diri sa nakasulat sa Buhat Juan kapitulo 17 bersikulo 5 gingon. O karon amahan pasidunggi ako diha uban gayod kanimo nianang kadungganan nga gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Busa nagingon ang atong Ginoong Kristo nga amahan pasidunggi ako diha uban gayod kanimo ni anang kadungganan gihuptan ko kaniadto uban kanimo sa wala pa tukura ang kalibutan. Kanang pagkasultiha pag dunay tawo makadungog ana katong dili magtotoo sa atong Ginoong Kristo grabing supak. Grabing supak. Prangka nga pagkaistorya, grabing supak. Ngano man nga maingon ta karon wa pa gani nabasa diha, wa lagi. Pero sa ubang sitas wala man gud mabilanggo ang sitas diha sa Juan 17:5. Tanawa gani gamay lang gisulti sa atong Ginoong Kristo tali sa kinabuhi ni Abraham. Unsa na kanang giingon diha na siya sa sinugdan wa patukurang kalibutan? Ha? Na nagimusupak ana, katong dili magtotoo. Pero tagaan nato karon og prueba ang mga nagsunod sa atong programa. Kining nakasulat sa matopang Kristo diha na siya wa patukurang kalibutan. Doon na gimusupak ana. Ngano man sa panahon sa atong Ginoong Kristo bisan pa gani didto nagigistorya siya sa mga Hudyo sa una nga dili magtotoo. Grabe ang pagsupak nila. Gidiskasan nila ang kabahin sa gisulti sa atong Ginoong Kristo tali kang Abraham unsay prueba ni anak Brad Hernan. Ang priban ni anak Brad Macarayo basahon ta sa Juan kapitulo 8 bersikulo 56 hangtod sa 59 ang atong pagabasahon. Ang inyong amahan nga si Abraham, nalipay nga siya nakakita sa adlaw sa akong pag-anhi matud pa sa atong Ginoong Kristo. Og siya nakakita niini og nagsadya. Og ang mga Hudiyo mingon kaniya, supak na wala pa man gani kalim-an katuig ang imong kagulangon og nakakita ka na kang Abraham o kanang ilang punto. Si Jesus mingon kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga sa wala pa si Abraham mauna ako. Tungod nini namunit sila mga bato aron ilabay kaniya apan si Jesus mitago og migula sa templo mao kana Brad Macarayo. Oh, tanawa. Unya giingon sa pagpahayag nga ang mga Hudyo namunit kaning bato aron ilabay kaniya. Ngano man nasuko. Sa giingon sa atong Ginoong Kristo sa ilang nabati nga gisulti sa wala pa si Abraham. Matod pa niya ang inyong amahan nga si Abraham. Nga inyong gitawag inyong amahan nalipay. Giingon nga siya makakita sa adlaw sa akong pag-anhi. O muna, gi-question siya sa mga Hudyo. Mga Hudyo mayon kani wala pa man gani magkalim-an katuig ang imong kagulangon unya nakakita ka ng Abraham. Sa ato pa gikwenta na kanus ana si Kristo na tao. Ang atong Ginoong Kristo. Naunsa na katong giingon wa pa tukurang kalibutan. Diha na siya gi-question magani ang iyang pangidaron, wa pa man gani magkalim-an katuig imong edad sa ato pa wa pa mag 50 katuig imong pangidaron nakakita ka ng Abraham. Nalipay mo ingon ka na, nalipay si Abraham nga makakita sa imong pag-anhi. Ngano nag-abot mo ni Abraham? Grabe ang question sa mga Hudyo sa unang panahon. Dito sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon ana gyud ang rason sa mga dili magtotoo. Mangita gina siya rason. Ingon ana. Ha? Ingon ana na. Naamang gyapon pinintahan ni Mitchell Bendelio gikwenta gyapon niya og pila kanus ana taos master. Naa, pwede babati na mo na. Pwede. Ha? Pwede na. Ha? Depende na sa iyang pagpaningilo niya. May sa ipabati. Ipabati na pong naana. Ha? Ang kanang og panalitan ng mugawas ka na. Pabati nga basta kay mauna iyang gisulti. Nga bisan pa siya. Gikwinta niya kung kanus si master na tao. Mao gyapon ang mga Hudyo sa una gi-question. Wa pa manggani magkalim-an katoy. Wa pa manggani mag 50 katoy yung pangidaron. Ingon ka nagtalipay si Abraham na makakita sa imong pag-anhi. Ano na sa Abraham aning panahon na? Muna nasa ilang prinsipyo right na dito sa mga dili magtotoo. Musupak yun sila. Pero tali sa atong Ginoong Kristo, ilang gi-question para pag-question nila sa ngadto-ngadto unsay gisangkuan. Nahimong nasayop ang nisupak ni Kristo, nahusto ang atong Ginoong Kristo.
Tanan nga mga Kristiyanos karon, tanan nga mga Kristohanon karon nagtuo sa atong Ginoo Kristo. Tinuod ang giwalis mga apostoles, nasayop ang mga Hudyo nga nagsupak sa unang panahon sa dapit sa atong Ginoo Kristo. Yan na ra. Karon, unsay ilang paglantaw sa atong Ginoo Kristo, mas grabe pang gipanulti. Unsay prueba ana, Brad Jezreel, nga grabe ang gipanulti sa mga dili magtotoo sa atong Ginoo Kristo sa unang panahon. Mas gipamugatan pa sa dili magtotoo Brad Makarayo, gitawag pa nga atong Ginoong Kristong gingyawaan. Niya atong prueba atong basahon diri sa nakasulat sa Juan kapitulo 8 bersikulo 48 lapos na ngadto 50 gingon. 51. Oh. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nagingon, dili ba husto kami sa among pagingon nga ikaw sa Marianhon gingyawaan. Si Jesus mitubag nga nagingon, ako wala hingyawae. Hinunuha ako nagkapasidungog sa akong amahan o kamo nagpakaulaw nako. Ngani dili ako ang nanguli na ninguha sa akong kagulingong kandunganan, anay usang ninguha nini alang kako. Ug siya mao ang maghukom. Sa pagkatinuod bagaingon ako kaninyo nga kun adunay magatuman sa akong mga pulong siya dili gayod makasinatig kamatayon. Pagdiga sa atong Ginoo Kristo ana ambot motuo ba tong mga dili magtotoo sa una? Kung dunay mo sunod dili makasinatig kamatayon, maingon gyud sila, giyawaan ka man. Mo ginay gisulti. Sa ato pag grabe ang mga gilabay nga istorya dito pod sa mga dili magtotoo sa atong Ginoo Kristo, gisupak ang atong Ginoo Kristo ba? Bunga sa ilang pagkawalay pagtuo. Ingon ana ra nga sistema, mamaya nang atong gigamit ang Ecclesiastes 1:9. Kaya atong gilantaw kung say gibuhat sa mga dili magtotoo sa atong Ginoo Kristo sa una. Kay nga naman grabe mang paghilabot ni Mitchell Bendilio pod sa ato pod nga magtutudlo. Kini atong kaatbang nga si Mitchell Bendilio ingon ana nga sistema. So, wala nato ipabati sa karon ang mga tingon pero mo pabati ta pag-abot sa unahan nga dunay porsyon niya nga iyang pagpanghilabot diha sa PBCM o kang master o kanamo nga mga ministro sa PBCM. Ingon ana ra nga sistema. Nya mukuhita atong ipabati, labtikan nato si gamay. Kaya atong ipakita sa karon pa nagsunod sa atong programa nga ang pagtulon ang PBCM nagdepende na sa kibo sa istorya sa kaatbang nato piti laging agi lagi tanawon tani karon pag abot sa unahan. Karon atong tanawon sa balaang kasulatan, gawas nga giingnan nila atong Ginoo Kristo giyawaan. Una, gi-question ang iyang Panginoon, kanos asya na tao, wa pa ko na magkalimaan ka tuig, gi-question na. Unya, naasa dili Dios ilang pag-ila, kun dili ang atong Ginoo Kristo nawatod pa. Piho na ginamo nga ikaw giyawaan. O giingnan pang atong Ginoo Kristo ana sa mga dili magtotoo. Unya, unsay rason nila nga nisupak gyud sila? Unsa di ay ang ilan di paglantaw sa atong Ginoo Kristo, Brad? Rome og unsa po di ay ang naa diha nakita sa mga magtotoo og diha kang Kristo og unsa pod ang ilang gisulti sa ilang pagkadili magtotoo. Tao gid ang ilang pananaw sa atong Ginoong Kristo, Brad Makarayo. Ato lang pagkabasahon dinhi sa maulong gyapon basahon sa Juan sa iyang kapitulo 10 bersikulo 32 paingon sa 33. O kanila si Jesus mitubag nga nagingon, gipakitaan ko kamo og daghang mga maayong buhat gikan sa mahan. Unsa ba niining mga buhata ang hinungdan nga tungod niini inyong akong pagabatuon? Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nagingon, baton ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kundi tungod sa pagpasipala batok sa Dios kay ikaw nagpakatao nga Dios, nagpaka Dios nga tao karaman unta. Busa, mato pa batuon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kun dili batuon ikaw namo tungod kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Sa ato pa para nila ang atong Ginoo Kristo nagpaka-Dios. Ang ilang giingon nagpakalang. Ha? Kay dili man gyud na kun naa may nag-ila sa atong Ginoo Kristo nga Dios, para nila na nagpaka-Dios karaman oy tao kara. Mo na nga grabe gyud ang ilang gihimo sa una. Di man sila mutuo. Oh, dili kay kana lang ang ilang gihibo. Ang ila namang ilabay sa atong Ginoo Kristo giyawaan, moingon naman nga atong Ginoong Hesukristo nagpaka-Dios nga tawo ra. Grabe dayon ang ilang mga pagtamay, pagbugal-bugal, pagbiay-biay, pagpasipala sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni anak kon atong basahon ang nakasulat sa Biblia, Brad Hernan. Brad Makarayo, basahon ta lang ang buhing polo nga basahon sa dinhi sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 7 ang atong pagbasahon. Brad Makarayo, mao kini ang atong matagad mga igsoon sa nakasulat
Santiago 2:7. o 2:7 sa nakasulat sa Biblia. Oh. O kasagaran ra ba sila mao ang tigpasipala kang Hesukristo kansang halangdungalan inyong gidala mao kana Brad Makarayo. O busa, doon ay nagpasipala sa ngalan sa atong Ginoong Kristo nga gidala sa mga apostoles nga gitawag dito sa mga apostoles. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, busa, ang atong Ginoong Kristo gipasipalahan. Grabing mga istorya ba tuon pamanggani kay para nila nagpakadiyos taura. Mo na ilahang mga naas ilang utok sa una sa mga dili magtotoo sa atong Ginoong Kristo sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Ang panahon sa mga apostoles usa gibuhat sa mga dili magtotoo sa unang panahon. Kaya ato i-compare ngano iyon ang sistema pod kang sibilyo. Gusto mo wala man namo ipabati kayo ang kan usa man ka porsyon ang iyang panulti karon nga among ipabati. Lantaran niyo ug unsa kay lang to besan pa dili PBCM ang ilapa besan pang ubang lugar na. Gusto mo lantaw wala ninyo. Dexkidi pulog RPN na dia. Ang programa tingog sa kamaturan. Mawas na makita na ninyo. Ingon ana nga sistema. Karon atong susihon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Sa mga dili magtotoo, grabe ilang pagtamay sa atong Ginoong Kristo. Pag BIBI, pagtamay, pagpasala sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Bisan pa sa di question pa nila bisan pa ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Israel. Atong mga magtotoo ilang gisulti bahin sa ilan ng pagsunod sa atong Ginoong Kristo. Doon na ba po panahon nga sa wala pa sila nagsunod sa atong Ginoong Kristo, may panahon nga ang ila po paglantaw sa atong Ginoong Kristo, tao lang gihapon sa kahimtang, sama gihapon ni atong mga dili magtotoo sa atong Ginoong Kristo. Oo, Brad Makarayo. Niya, atong proibahan diri sa nakasulat sa Kaduhang Korinto Kapitulo 5 versikulo 16 giingon, busa sukad karon among nahibaluan ang tao dili na sumala sa tawhanong pagila o bisan tuo dihay panahon nga si Kristo among nabaluan sumala sa tawhanong pagila wala na kami nagkaila kaniya sa ingon. Ang mga apostol sa Makarayo sumala Ang Espiritu Santo sa kulay mga adlaw, ang nagsaad mao ang amahan. pero sa ilang Ang nagpahibalo nga kana ipapaabot na sara sa amahan ang atong Ginoong Kristo kay iya mang trabaho. Bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Kristo. Tanawa gani ang sistema. Madali ra ba ang pag-ila sa atong sa Dios? Posible nga ang kamatuoran masupak mo. Tanawa gani ang atong Ginoong Kristo. Nagpadayag atong Ginoong Kristo sa Juan 14:6, si Kristo dalan og kamatuoran. Pero wala ginalantawa sa mga sa mga dili magtotoo sa una. Para nila tao ra gyud. Pero ang mga apostoles nagapanangtang sila sa paglantaw sa atong Ginoong Kristo. Sa panahon nga wala pa sila nakabig, sa wala pa sila nagsunod kang Kristo, tao ang paglantaw nila. Pero mato pa karon wala na kami mag-ila kaniya. Si Pablo usa nga nagsulti ana sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon kay dili man sa tawhanon ng pag-ila nila sa atong Ginoong Kristo. Sama adtong paglantaw ni atong mga magsusupak ug magyuyubit sa atong Ginoong Kristo. Kusog mo tamay sa atong Ginoong Kristo, kusog bubugal-bugal. Laktod pa ka istorya, kusog mga take ngadto sa atong Ginoong Kristo kay kuno na patoy mga radio station sa unang panahon telebisyon. Na paning Facebook karon, wa na makita na gyud sa paglampurnas sa mga magsusupak ang atong Ginoong Kristo gisupak na ngadto mga Hudiyo sa unang panahon ug ang pagdipinsa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Karon tan-awon ta Brad Rome, kay dili naman sa tao ang ilang pag-ila sa panahon nga nakasunod sila sa atong Ginoong Kristo. Unsa naman day ang atong Ginoong Kristo sa ilang pag-ila? Ato lang basahon Brad Makarayo kining nakasulat sa balaang kasulatan dinhi sa Biblia ang Katoliko atong pagbasahon dinhi sa Juan Kapitulo 1 bersikulo 18 nagingon dinhi. Wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. Busa ang bugtong anak nga Dios maoy nagpaila kaniya. Busa bugtong anak nga Dios. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, migawas nga ang atong Ginoong Kristo, migawas nga siya mao ang gitawag nga Dios sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Diay panahon nga kami nag-ila kang Kristo sa tawhanong pag-ila. Karon wala na kami mag-ila kaniya sa tawhanong pag-ila. Gisulat ang atong Ginoong Kristo, Dios.
Busa sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan klaro ug tataw nga ang atong Ginoong Kristo Dios para sa mga nagsunod sa atong Ginoong Kristo. Pero sa mga magsusupak, dili Dios. Unya mauna ang dipinsa. Mo bitaw kung basahon. Kung isa-summarize na to, grabing binugnuay nila sa unang panahon. Nilumpagay mga ganito sa rason. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 3 ug 5. Na diya, grabe ang ilang basa. Labi nagbasahon ang katilingban Kristohanon. Biblia sa Kristohanong katilingban. Na, sa nakasulat sa ikaduhang Korinto 10, versikulo 3 ug 5. Kung basahon nimo diya, mangguba migrason. Kung sa King James Version, ginalumpag namo ang mga pangatarungan sa mga taong mapaytason katubang mga tao nga babag sa kahibalo sa ilang pagsunod sa atong Ginoong Kristo. Mao na, nilumpagay sa rason, ginub-anay sa rason, inawayay sa unang panahon. Mao bitaw nagsulat bitaw sa unang Timoteo 6:11-12 nga ang tao sa Dios dunay gipakigbugno. Ina na nga sistema. Dunay binugnuay nilang giatubang sa una sa mga apostoles atong Ginoong Kristo. Pero unsay gisulti sa among katbang? Ang gisulti niya, maura po ni Dios. Si Master yang yatake. Maura po ni Dios. Nga magpatabang kayang iyaha anak karon dito. Imbis siya atakihon, ang iya naman hinuong mga tao, hinuon mo ay manubag. Kung atakihon na magtutudlo, daon sa man ni Mitchell Bendilio. Ay na lang pagwali. Ay na lang pagwali kung maone. Ay na lang pagpangatake. Isalig na lang sa atong Ginoong Kristo tanan ng pagwali mo. Wala na kay debatihon pa. Kung sa imong game mo sa sinultian mo, gusto ka mamate? Wait kanta ni. Atong sampulan ang mga nagsunod sa atong programa. Ato ibabati ang iyang gisulti. Now, gusto ka mamate? Inawi Mitchell Bendilio, niya kayo magsopa ko. Masalagot. Dayan, manatiglan natin mga kaisunan na pwedeng suko akay ato ko nang ipasipalahan ang ilang Diyos. Okay. Ang sugo sa Diyos, Inanira nga sistema. Kung manubag may moingon kag nasuko. Pero ang amua, pangnawi lang og nasuko ba may. Ang amua na dependis kibo sa imong istorya. Tanaw na to. Pareho nun ta. dili ni mo pagkagamit sa pangalan sa pasipalahan. Ito ba sa ulan eh? Exodo 20 versikulo 7. Anong ka mo may masuko? Paabot pa mo mo na ang inyong Diyos mo na silat ako. Napasipala magkagos inyong Diyos. Kanang sitas iyang gamiton, dili gamiton ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Muna sa sistema. Wa ba ka mahibalo? Witek ha? Wit ka na to, sampo lagi. Unsa nakahag, ipabati na mo, gikas pagsugod, paingos pagkatapos, ang imong ipanulti, ipangyaw-yaw. Unsa naghag igo ni mo? Tanawa ragod, wa ka masayod? Matod pa ni mo, dili gamiton ang ngalan sa Dios pasipala. Apagutana. Katong mga nagpasipala sa atong Ginoong Kristo sa unang panahon, nga naa Santiago 2 City, mabasa na to. Katong mga dili magtotoo sa unang panahon, wala dito sila nakasupak sa Dios, wala dito sila nakapasipala. Nakapasipala sila tungod kay unsa man, dili pa sila magtotoo sa atong Ginoong Kristo. Tanawa ra ni karon, tanawa ra ni sa imong gipanulti, daghan ring sabot sa imong sulti na. 20 versikulo 7. Nagaingon ay gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo, silutan ko si Vicent Kinsa nga magpasipala sa ngalan. Kinsay masulod? Ang tagiyas ngalan. Wala nag-ingon ang masilod ang mga sumusunod sa ngalan. Ano man ito may mamag? Ano man mo masulod? Dapat mo malipay kung pasipalahan ang inyong Diyos sa mga tao. Malipay mo kailangan masilutan sa inyong Diyos. Dipinsi ba mo kaayo Palang inyong Diyos kaya di man ko kumutong anak. Ako ni, ang akong dinipagtong tumasiyo niya ng Espiritu Santo, Diyos, ako ni katuwa. Po sa taga-diot, wait ka tadi. Gusto ka mamatig, malabahan ka sa imong istorya? Mato pa ni mo, defensive magay ka, agoy, pagklaro ba ya? Kanang gipang debate ni mo diya, kanang gipang atake ni mo sa imong programa diya, nga mga nagkarayan kasimbahanan. Ang gituuhan na nakinsaman, di ba, maura po ni mong gituuhan ang atong Ginoong Kristo, pangutana. Nga mo depensa man kanimo, katakihon man mo na sila, kaparehar man mo giwali. Nga nung defensive man po kay ka? Ana, mo na akong giingon lagi.
Depende sa kibo. Kung sa nahitabo sa Russia o Ukraine, mao gyapon ning ato Nagdepende sa kibo nimo. Ha? Nah, tanawa lagi mo lagi na maingon ra ba dito bago, maingon ra ba kay nasuko. Ayaw lagi ang imong sulti kay diha rabat. Ay diha ka madaot sa imong gisulti. Og debate lagi po esos pastilan. Diha sa imong gisulti. Pag abos to mo human imong sulti, awa na. Pag counter sa minister sa bisim, lukot lagi. Atong padayonan. O niya. Niya. O Espiritu Santo. Mali klaro. Unya, kag inyo man ang gila nga mo na Diyos gudi ang ninyo, na may nagingon ang magparsipala sa Diyos, dili yun, ay iya magsilutan, siya masulat, dili ang mga membro. Inay mo mga membro ay makasuko ni Bendilio. Ato na paabotin na ang Espiritu Santo na masuko niya, masulat niya. Diba? Simple naman ang tayo analysis. Anong concern man mo ako? Anong concern pa man ako kung magpasipalag ko sa inyong Diyos nga di man kami silutan ako man. Oy do, pagklaro ba ya? Concern? Gumuingon ta, kung kami gisgutan na mo ang imong ngalan, nagdepende sa imong pag-atake sa mong tutudlo, kung gisgutan ka na mo, tungkol ka ikaw mo nang-atake sa PBCM, o nang-atake di ka master, ina naman ang sistema. Ha? Walo kami masayod, nang giingon ni mo, ang Diyos mo silot, ngadto sa mga taong silutanan, nasayod niya na. Pero samtang nagpaabot pataana, di malikaya nga magbinayluay gitag rason, magbinayluay gitag katarungan, hangtod kinsay mga yabong rason, ana na ang sistema. Ha? Pareho na ta. Muna ginagmay lang, sampol ni. Unsa nakahaog harap-harapan nga mag-atubang. Human ni mong yaw-yaw, piti ka, basta di ka mabantay sa imong sunutian. Nah, o lagi na, pareho na ta pa. Ato rin na ginuton kay sampol lang, kay doon na tay palutson nga nung ang PBCM, naagyod ani nga pagtulunan. Ha, niya. Nga Diyos, ako'y silutan dili ka mo. Tinuod na. Alang-alaman na sala ni Pedro ato dito ang si Pedro nakasala, si Juan may paninglan sa Dios. Ha? Kung si Pedro nakasala ay si Pedro may paninglan, dili kay si Juan may paninglan. Ina nga sistema. Muna giingon bitaw nga ang kada isa magbantay kita. Kay unsay nakasulat sa Biblia war may pagasayloan bisan usa ka kunlit usa ka tulpok hangtod at matuman Mateo 5:18. Nya atong padayunan. Naman na sa Mateo 12:32, atong basahon. 12:32. Nagayon. Ang magasultig daotan batok sa anak sa tao, mapasaylo ang palang magasultig daotan batok sa Espiritu Santo, dili kayo mapasaylo karon o bisan kung sa. Ano? Gambet. Tinuod magkaman Diyos Espiritu Santo ninyo nas Tomas. Kung pasipalaan siya, di man yung pasaylo ang napasipala. Anong di mo masipala ako ng sigo pasipala? Si Benilio kay gipasulang kayo namang magtutudlo namang Diyos Espiritu Santo. Di man haliluya mo. Oy do, pagklaro do. Ngano man lagi og magkatubang lagi kag musupak lagi di mo, di man lagi ka mag-aliluya lagi. Ha? Nganong mga tuali man lagi ng panin sa Biblia lagi kay tapleo nimo aron imong ilang paso ang mga nagsupak nimo. Agoy pagklaro ba ya diya? Ha? Dibitir ka dili. Parang ako alanganin bagas makadibitir mo. Kani mga sinultihan mo lukutono na ay pastilan pilihonon eh. Atong parayunan. Haro masangkaran. Ya. Arang kusilutan, ako ko aram di ko pasayloon. Anong gaya naman mo kadigonsig? Sa mga, matuon na nga Diyos ang susi. Di ba tunaw? Do, mo katawa gani ka kanang makaigo. Mata pa karon dipinsi magay mo sa imong tumbong nga katawa ka. Atong parayunan, di ba? Ikaw karon mo maunay kay piti nga ani. Water ka na. Ako tatag ninyo iso. Dinisyon O nanambag na. Ayuhang tambag mo, kana tambag mo. Para na mo na pero basing tambag mo ikaw pa maunay anang itambag mo. Na. Ako ni nga katungod, kay di ko motuko sa inyong gipatuko nga Diyos nga si Tomas Iyohin nyo. Kanalipod mo ko sa panalipod, ayaw mo nga, mga suko, sa araw mo na nga inyong Diyos, o dili ninyo paabot na mga masilot ako. Pagka makaluluoy po din taon. Maura di ay na. Pagka makaruloy mo, di tambag ni mo. Bihatag na mo ang tambag ni mo, nakadimao ba na?
Nag-ingon ka gamatod pa nimo. Ha? Gamatod pa defensive kayo be. Dapat kami malipay. Unya matod pa nganong mo ano, huwatan ninyo kung ang Dios may musilot, dili kamo mo ibudipinsa. Pangutana. Sa diha nga ikaw sugalan ka sa kaparehos nga nagwali sa atong Ginoong Kristo. Sa imong pagkahilabtonon. Lamang yung mga magigharong nimo. Debate ka kita mo ko sa mga debate nimo. Kay naglantaw man ko. Ha? Oo, lagi po na. Kung naa diya gika-enkwentro nimo, parehas mo gisunod atong Ginoong Kristo. Question. Nganong mo dipinsa man ka? Sa imuha, huwaton po nimo kung si Kristo mo imo silot dito sa imong kaatbang kay parehas mo gisunod. Ang question. Nganong mo dipinsa man ka? Mao gini ka na kong problema nimo. Suwerte ka kay di BBCM gikaharap-harapan mo debate kay kung BBCM gani ay pastilan. Luoy lagi ka. Tanawa. Mao nay dakong saman. Mao nay dako nga diferensya. Mo lagi na. Mo nay giingon mo. Muni balik-balikon sa ere. Ibahin mo binilyo ang PBCM. Ang kang pag-istorya na. Kung giyano nimo ang mga kaatbang mo. Diri sa pagtulon ng PBCM sangkaran yung ginawa mo. Ingon na nga sistema. Swerte ka lang kay doon na may among mga pakuan gyud nga pagpadumdum sa tanan nga mga kaigsunan diri sa PBCM. Nga among padayag nga topic nga among gibuhat sibo pod sa dagan sa panahon ug unsa poy gikinahanglan sa tao. Ang ato alang patikim pa lang to ang atong gibuhat sa mga gipangsulti ni Mitchell Bendilio. Ingon na nga sistema. So anita padayon ta. Admitado si Mitchell Bendilio nga doon nag-atubangon ang mga tao dito sa Espiritu Santo kay admitado na siya daan kay gigamit maganin niyang 12:32 mamagay nang gipahulat ganin niya nga ang Espiritu Santo gimusilot kung matod pa niya tinuod man si Tomas Eugenio mong Espiritu Santo anara admitado na siya daan nga mao na ang nagulat siya sa unahan mo bitang atong ikuan unsay stand sa mga tao sa unang nagsupak ni Kristo unsay gisangkuan di ba ang katong nagsupak nangasayop sila pero tanawa gani ang atong Ginoong Kristo pakigbisog sa mga apostoles tanawa. Wala ba? Nakigbisog ang mga apostolis? Nakigbisog sila. Sadyang nakigbisog sila ang atong Ginoong Kristo. Husto ang ilang pagsunod ug nasayop ang mga supak sa atong Ginoong Kristo. Diha mo gawas ang namao ni adto mamao. Mo nang gikarga ni Kristo ang magpasipala batok sa anak sa tao nga mos Kristo. Mapasaylo apan bisan kinsa nga magasulti batok sa Espiritu Santo di gyud pasayloon bisan ining panahon na karon o ni atong kapanahon ng palabuton gipamug-atan sa atong Ginoong Kristo ang side sa Espiritu Santo puyaw kayo kung ang tao na akasmata nga nakabuhi kag istorya mahilang ug wa ka masayop ug nasayop ka disgrasya gyud ka ingon ana nga sistema ingon ana karon sa balaang kasulatan gibasa naman yang 12:32 beda na dungagan ta pa. Doon na bagyo di ay mga tao di ay sa Biblia, brad. Nga mabasa nato brad Rome nga nisupak o musupil diha sa Espiritu Santo kay pagawas na nato sa side sa PBCM ngano man nagsunod ta sa Espiritu Santo unsa man di ay ang ato di ay nagilantaw gilili og kalabtanan labi na sa makuyaw nga dagan sa panahon nga ato karong masinatian bisan pa nga ang paghulga mabalatian ka man og ingon man sa mga panghitabo nga mga katalagman bisan pa sa gubat nasod batok nasod naa na diha ang atong mga nakabutang ang atong hunahuna nga kon dili na mapugnan ang mga panagna sa balaang kasulatan kana og matuma na mo na giingon unsay mahitabo sa kalibutan og unsa pud kahay mahitabo sa mga tawo nga nasa kalibutan og unsa pud kaha ang kasiguruhan nga ato gyud nga makuha nganong ani ata sa pagtulon ang PBCM ang matag usa do na tay gilauman ingon ana nga sistema di tan-aw nato do na bagyo di ay mga tao brad Rome nga gawas nga sila magasulti dito sa Espiritu Santo nga mahinon dili sila mapasaylo unsa pang gisulat sa Biblia Tulong kasawon brad Macarayo kining Aliw magbasa sa Buhat City versikulo 51 brad Rome tungod kay ang Mateo 12:32 ila naman ang gibasa so di na nato sahon adto lang ta mobasa sa uban pod nga mga sitas nga ato pang dungagan ato pagdugang gawa sa gisulti sa atong Ginoong Kristo nga gibasa ni Mitchell Bendilio nga mao na ipahulat niya nga buhaton sa Espiritu Santo kung mato para niya si Master tinuod nga Espiritu Santo ana ra man na
Tanawon ta unsa pay nakasulat sa Biblia? Dinhi sa buhat sa iyang kapitulo 7 bersikulo 51. Kamong mga tikig ug liog ug mga walay sirkunsisyon sa kasing-kasing ug sa mga igdulungog kanunay gayud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan mao man usab ang inyong ginabuhat. Busa doon na di ay makigbatok sa Espiritu Santo. Unsa pa gyud? Brad Jisrael, ang mabuhat sa mga tao din doon ay nakigbatok sa Espiritu Santo, doon ay magasultig dili maayo na ato nabasa sa Biblia. Unsa pa gyud ang giingon sa kasulat sa Biblia? Doon na bagi mo sakit sa Espiritu Santo, Brad Macarayo. Niya itong pariba itong basahon sa nakasulat sa Episo Kapitulo 4, versikulo 30, gingon, ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa, sa Bibliang Katoliko, gipatikan kamo alang sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Diha, timbre o patik sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Sa unsang paagi nga matimbrihan o patikan ang tao, Brad Hernan, kung atong sosyo nakasulat sa Biblia. Patik nga kana gigon nga dili ipasakit ang Espiritu Santo ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Okay. Brad Macarayo, basahon pa lang ang Episo Kapitulo 1 versikulo 13, mao kini ang atong matagad mga igsoon. Pinaagi kaniya kamo usab sa pagdungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sa na nagpano na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo mao kana Brad Macarayo. Busa, matud pa nga pinaagi sa pagluwas, pinaagi sa maayong balita, pinaagi sa pagluwas kaninyo ug sa nagpanuo na kamo kaniya, gitimbrihan kamo nga ang gitimbre maong gisaad nga Espiritu Santo. Dunay maayong balita sa kaluwasan. Human nga nakadawat ka ni anang maayong balita sa kaluwasan, natimbrihan ka sa Espiritu Santo. Pag basahon nimong 4:30, gitimbrihan ka alang sa adlaw sa pagtubos. Maayong balita sa kaluwasan. Pag nidawat kag nituo ka sa atong nabasa sa kasulat sa Biblia, natimbrihan ka. Timbre sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Preparasyon sa adlaw nga tugson sa Dios ang tao o luwason ang mga tao sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan. Maayong balita bahin sa kaluwasan, human ka nidawat mo na giingon nga kada matimbrihan ka patik o timbre sa Espiritu Santo. May mga tao bagid Brad Rumi nga himong kasangkapanon para nga matimbrihan ang mga tao sa Espiritu Santo nga gitawag maayong balita para sa kaluwasan diya sa Episo 1:13. Litra por litra bagyod nga mabasa nga may wali gyud, may maayong balita gyud nga Espiritu Santo nga atong mabasa sa Biblia. Aduna gyud Brad Macarayo. Aduna gyud Espiritu Santo nga litra Wali. por litra nga wali. Dinhi. Atong pagbasahon sa Pedro 1:12 nagiingon dinhi. Sa unang Pedro 1:12. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butangan niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Sa pagkatuman na Brad Rumi sa walay ko kaulaw kinsay katumanan. Sa walay ko kawalaw Brad Macarayo kita kining mga ministro sa pagtulong ng PBC mao'y nagawali sa Espiritu Santo. Mao na og mao po'y gisupak ni Mitchell Bindilio. Busa katong giingon ni Mitchell Bindilio, Brad Hernan, Brad Jisrael, Brad Rumi. Gamay lang nga witik, mao day giingon lagi. Ayaw na pagparon-aron Mitchell Bindilio. Ha? Dipensor magaka. Ayaw na pag-ingon na unsa ba pod nga ang Dios, sinon Dios Espiritu Santo maganatinus to masuinyo de ganong kamuman nga mga ministro mo ay mo dipinsa. Huwata nga mao nang musilot ang agoy ang mo dipinsa lugar, ang katong Dios lugar, ang katong nag-alagad manganga lugar, lugar maghulat lugar. Agoy, wala man nahitabong debatiyay sa mga apostoles sa una. Ha? Una ikaw karon nga makigdebate makagano na may pangatakihon nimo. Be? Nahuwaton nung tanibo ang atong Ginoong Kristo maay mo supak nila anak, ikaw makay tinuod. Ha? Tawa na, unya na kay nakuha sa imong gisulti. Na mao lagi na, mo nang klaruhay ta. Ha? Klaruhay ta. Mo na giigon, kung ikaw nagtuo ka, nga diya sa imo, nga diya makabaton kag kasiguruhan, o pagwali mo tinud, padayon, go! Anar na siya. Kami po mo padayon. Anara.
pero musupa kag mangugat ka na. Huwata, o kung sa po'y, mo dawata po, kung sa po'y among ibalos niya nimo, iyon na nga sistema. Pero ni aman ta karon pagpalambo brother na, usay kalauman sa pagtulo sa mga ania diri o ngano pud nga naagi masakop sa PBCM. O ngano nga ay nagpabilin sa PBCM. Doon na lang yun tayo mga anaa diha nga, samas paglantaw sa uban diha sa ilang baruganan nga, doon na gid sila kasiguruhan diha sa ilang pagsunod. Kita pud naa, usa na tag sangkuanan, karong dili pa ta ka prueba. Di pa ta ka prueba kada isa? Wala pa, naghulat pa ta. Muagi pagitaan ng makuyaw nga dagan sa panahon. Ingan ana nga sistema. Pero ang ato nga side, naay giingon nga timbre sa Espiritu Santo, nga naapoy wali sa Espiritu Santo, kita'y nagwali. Unya unsa may hinungdan ngano kung sa kabililon ang timbre sa Espiritu Santo. Brad Jisrael kun atong sosyo ang nakasulat sa balang kasulatan. Unsa di ay kalauman, unsa di kasiguruhan, unsa di ay makuha nato sa timbre sa Espiritu Santo. Ni atong basahon brad makarayo sa nakasulat sa Pinadayag kapitulo 3 kapitulo 9 bersikulo 3 lapos ta ngadto sa 4 gingon. Gikan sa aso ng gula ang mga dulon nga mihugpa sa yuta ug kini sila giatagan og gahom maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Ug sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanan man sa yuta o bisan unsang mga nagtubo o bisan unsang kahoy kundili ang mga tao lamang nga walay timbre diha sa ilang mga agtang. Basta, ang kasiguruhan, ngano, tanawa ra gud ang 4.30 piso, gitpatikan o gitimbrihan mo aron luwason kamo sa adlaw sa pagtubos o luwason kamo sa Dios. Sa ato pa duna di adlaw nga luwason ka sa Dios. Sa gibasas Pinadayag, ang mahiagom ni ato pagpagdagmal sa mga dulon nga muhugpa sa yuta kadtong mga tao nga walay timbre sa Dios dahil silang agtang. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, biktima pa bisan mga kakahuyan. Tanan nga niya sa ibabaw sa naong sa yuta, biktima. Busa importante bililon. Ang naa diha sa nas Episo 4.30. Ayaw pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kaalang sa adlaw pagtubos. Busa mitsil bindilyo. Ha? Timan ilang. Kini ani, musangko ra man ta. Musangko ra ta, maghuwat ra ta. Mo na gingon timan ilang ipaniguro lang nga nasayop ka. Nga husto ka sa pagsupak mo. Kay kun nasayop gani ka, kining imong gipangayo, madawat gini mo na. Musangko ra ta. Musangko ra man ta na. Karon atong susyon sa nakasulat sa balaang kasulatan, literal bang dulon nga muhugpa sa yuta Brad Hernan kanang gibasa ni Brad Jisrael o dili? Dili kana literal Brad makarayo basahon ta ang Pinadayag sa maulamang gihapon nga sitas kapitulo 9 bersikulo 7 hangtod sa 9 ang atong pagabasahon. Sa ilang panagway ang mga dulon daw mga kabayo nga andam alang sa gubat. So dili kana literal Brad makarayo ato nang natataw. Ipadayon ta. Sa ilang mga ulo dihay murag mga purong-puro nga bulawan ang ilang mga naong ingon sa naong sa tao. 8. Ang ilang buhok ingon sa buhok sa babay ug ang ilang mga ngipon ingon sa mga ngipon sa leon. 9. Sila may mga hingbis nga daw mga kutamaya nga puthaw ug ang hinadyong sa ilang mga pako daw kagahob sa daghang mga karo ug mga kabayo nga nagpanalagan ngadto sa panggubatan mao kana Brad makarayo. Busa, una natong gipabati, una natong gitun-an, unsa? Bililhon ang timbre sa Espiritu Santo. Timan-an nato, andam na alang sa adlaw sa pagtubos nga luwason ta sa Dios. Pag abot niining muhugpa na ang dulon diri sa ibabaw sa yuta. Sa atong nabasa biktima ang mga walay timbre sa Dios, diya silang agtang. Ang mga dulon muhugpa sa yuta. Gisusin natong literal ba dili kay ang mga dulon sa city sa Pinadayag 9 daw mga kabayo. Dili literal nga dulon kay daw mga kabayo. Di pod literal nga mga kabayo kining dulon. Tungod kay sa atong nabasa sa bersikulo 9, ang mga dulon nga daw mga kabayo, doon na po'y mga pako, na ang literal kabayo o manay pako. Agawas, nila itong kingon lang tikbalam, o tinuod man nga tikbalam, kay naay pako, pero kung atong kanang kuan ba Brad Hernan, kanang bang kuan bang ang kaputol tao, tikbalang man daw, unya o panalitan pong naipako, di po ta makakuan po, nabay kay kabayo nga literal nga, dili gyud na literal nga kabayo. Nakaron atong sosyon sa nakasulat sa Biblia. Unsa may sakay ni ini Brad Rome sa paghulagway gyud sa nakasulat sa balaang kasulatan diining mga dulon nga mao ni mudagmal diri sa yuta nga mabiktima ang mga tao nga walay timbre sa Dios silang agtang.
Ang dili mabiktima katulang mga tao nga naitimbre sa Dios di silang agtang sa atong nabasa nakasulat. Mao'y nakasulat sa Biblia. Ingon ana sa Biblia. Ingon ana. Karon tan-awon ta, unsay sakay nining mga kabayo brad roaming adunay mga pako nga mao ni mugagmal diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Ato lang basahon Brad Macrayo kining mao lang gyapon basahon sa pinadayag sa kapitulo 9 bersikulo 15 ingon sa 17 nagingon. Og gibuhian ang upat ka mga manulunda nga giandam alang sa takna sa adlaw sa bulan o sa tuig sa pagpamatay sa ikatulo kabahin sa mga tao. Ang gidaghanon sa kasundaluhan nga nagkabayo duha ka pilua ang napulo kalibo ka mga napulo kalibo. Nabatian ko ang ilang gidaghanon ug mao kini ang dagway sa mga kabayo nga nakita ko diha sa akong pananawon ang mga na nagkabayo kanila na nagsulob og mga kutamaya nga may bulok sa kalayo og sa asupre sa piro og sa asupre og ang mga ulo sa mga kabayo murag mga ulo sa mga leon og gikan sa ilang mga baba ng gula ang kalayo og aso og asupre. Busa, ang sakay ni ana day pag manggawas na aron sa pagpangdagmal sa niya sa naong sa yuta. Mao kadtong mga kasundaluhan. Sundalo. Unya mauna og diha sa baba ni anang mga kabayo nga dunay mga pako nga maunang yulagway nga daw mga dulon nga mga dulon daw kabayo nga gisakyan sa libuan ka mga kasundaluhan nang gawa sa ilang baba ang kalayo aso ug asupre sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon kinsay nagsakay? Mga kasundaluhan. Kinsay unsay ilang gisakyan sa mga kasundaluhan? Daw mga kabayo katong mga dulon. Unsa man ni sa paghulagway sa Biblia kining gitawag og mga dulon ug unsa pud ning panahona nga mogawas kini atong basahon sa Jeremias kapitulo 4 bersikulo 11 hangtod 13 kama 19 lapos 20 niadtong panahona igay ingon niining katawhan og sa Jerusalem ang usa ka mainit nga hangin gikan sa mga walay sulod sa kaytas-an gikan sa kamingawan ngadto sa anak nga babae sa katawhan dili sa pagtahop ni sa paglinis. Ang usa ka makusog nga hangin gikan niining mga dapita moabot tungod kanako karon mamulong usab ako og paghukom. Dunay hangin nga moabot unya dili literal nga hangin tungod kay kining hangina og moabot ni siya init nga hangin. Unya giingon ang dala niini ni Andres bersikulo 4 kay kun bugnaw nga hangin mao na nang panitan ng bagyo, mao na nang ulan. Pero unsay dala aning init nga hangin? 13. Aniya karon siya mo ani katong init nga hangin ingon sa mga panganod. Ang iyang mga karo may sama sa alimpulos, ang iyang mga kabayo matulin kay sa mga agila, alaot kita kay kita mga gunob. Kini ding panahuna, inig panggawas ni ini, makita na ni sa diri aron ready na pagdagmal sa diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Gitawag ning init nga hangin. Ang dala nining init nga hangin mao na tong ang iyang mga karo may sama sa alimpulos, mugawas din itong mga kabayo nga matulin pa kay sa agilaman lupad. Sa atong nabasa sa Biblia, giingog init nga hangin. Mauna siya. Ang dala, mga karo nga may sama sa alimpulos, unya mga kabayo mugawas na. Daw matulin pa kay sa mga agila manlupad. Pagbasahon ni Muni sa World History by Buwaks Luzon og ni Anderson sa page 478, makita ni mo ning gitawag ni og aerial cavalry. Busa kining mga kabayo nga mauni dalaan ning init nga hangin, mugawas ning mga jet fighter, kanang mga eroplanong igugubat. Mao na sila busa kining giingog init nga hangin, gubat di ay ang gipasabot ini. Kanos mugawas ning giingog mga dulon nga katong daw mga kabayo kagisakyas mga kasundaluhan nga diya sa ilang baba ng gula ang kalayog aso kasopre. Tanawa gani ang nahitabo sa Ukraine o sa Rusya. Nagsigig pamumba ang anaa sa Rusya dito sa Ukraine. Ang nahitabo diya pagtagak dito sa bomba nito, grabing ulbo sa aso pre. Mauna siya kinsa nagmaneho mga kasundaluhan. Ingon ana nga sistema. So unsay giingon sa 19:20. Ang akong kagool gisakitan gayud ako sa akong kasing-kasing nagubot sa sulod nako. Dili ko nakapunggan ang kalinaw tungod kay ikaw nakadungog o kalagko sa tingog sa trumpeta ang pagpagubok alang sa gubat na.
Pagkalumpag, ibabaw sa pagkalumpag, mao'y gisinggit, kay ang tibuok kayuta nalaglag sa kalit ang akong mga balong-balong ng alumpag, ug ang akong mga tabil sa usa lamang kagutlog. Tanawa gani ang mga pundar karon dito sa Ukraine. Og napuslan pa ba? Nindot nga mga building, nindot nga mga gambalay, gagilig-on pagbuhat. Pero usara kapag palupad sa missile, guba. Sa usa lang kapag pamilok. Ang napundar. Munang giingon sa usa lang, kagutlo, ang mga tabil ng alumpag, daw mga tabil lamang. Ang nakasulat sa Biblia, ang mga dagkong establishmento, nga natuko diri sa ibabaw sa naong sayuta, sa usa kapag hulog lang sa bomba, sa usa kapag palupad lang sa missile, guba ang atong makita nga mga nindot na kaya nga pundar, bisan pa sa mga sakyanan. So yun ana nga sistema, munang giingon namo kaganiha, nga Dios na lang ang atong paglaom ni ana. Busa, muneng among giatiman nga dili lamang kay pagpanubag kundi para makabatog kasiguruhan aron mapahinumduman ang mga kaigsuonan diin anaag unsa di ay kalauman ug unsa nga dili ginato kayang kalimtan unsa may gisulti sa atong magtutudlo diin naa pa siya nag-ibanghilyo kanato ug nagpadumdum kanato kanunay. Ingon ana nga sistema karon dinhi na mao bitaw nga dunay gimuntar nga mga magwali sa Espiritu Santo aron maunay magpahinumdum. Ingon ana nga sistema nga ingon aning plastada ang kalauman ta timbre sa Espiritu Santo. Diin mauna ang dili mauna ang naa des nakasulat sa Biblia nga atong isentro kay dunay giigon nga timbre sa Espiritu Santo, may wali pod sa Espiritu Santo. Kung may timbre ang Espiritu Santo, may wali ang Espiritu Santo, doon na po'y pagpangalagad nga gi-record diha sa Biblia nga mao gina nga diha ka mangalagad sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Jezreel kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia. Ni atong basahon diri Brad Makarayo, diri sa nakasulat sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Gingon sa King James version na atong una pagabasahon, ingon ini atong mga basa. Bisag kinilang diretso na lang ta Brad Jezreel sa ang pulong sa Dios. Sa pagbag sumala sa akong gisitar nga sitas mo yung ganiyang atong mabasa sa ang pulong sa Dios. Gingon, apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato, ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, doon na di ay pagkinabuhi nga magbag-o ka sa pagkinabuhi, sa pagsunod, sa pag-alagad diha sa Espiritu Santo. Busa may patik, may timbre ang Espiritu Santo para sa adlawng palaabuton, sa pagpangdagmal sa ibabaw sa naong sayuta, nasayod na ta. Sa atong nabasa, dakog kalambigitan ang buluhatong pagwali sa Espiritu Santo. Dakog kalambigitan tungod kay naa diha ang patik sa Espiritu Santo. Sa nabasa nato sa balaang kasulatan, sa nabasa po sa Biblia, may pagpangalagad po diha sa Espiritu Santo. Ngano gyud nga gisulat nga dunay resulta sa bag-ong pagpangalagad, pagsunod sa Espiritu Santo. Tungod kay ang Biblia gisulat kana para sa kaliwatan nga palaabuton dito sa Salmo. Kung atong basahon, sa nakasulat sa balaang kasulatan, naa sa Salmo, Kapitulo 102, versikulo 18, o sa Roma 15:4, matod pa ni Pablo, bisag unsay gisulat ka niadto, gisulat ka na para sa kaliwat, para ka nato. Busa, kung unsay gisulat sa mga apostoles, gisulat po na para nato karon. Ni, atong susyon sa nakasulat sa Biblia, pagsulat ni Pablo, nga dunay pagpangalagad, bagong pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Nagsulat po si Pedro nga dunay pagwali sa Espiritu Santo. Nagsulat po dayon didto si Pablo sa Efeso 1:13 ug sa 4 versikulo 30 nga dakog kabulahanan ang timbre sa Espiritu Santo. Gipamugatan bisan pagpangalagad. Aron nga ang tao mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Kinsay nagsulti? Ang atong Ginoong Kristo mismo. Unsay prueba ni ana Brad Hernan? Basahon ta Brad Makarayo ang Juan kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod sa 27 ang atong pagabasahon. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ani pa ko uban kaninyo. Apan ang manalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa Aman, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Kaninyo ibilin ko ang kalinaw, kaninyo ihatag ko ang akong kalinaw, hatagan ko kamo niini dili sama sa hinatagan sa kalibutan, kinahanglan dili magkagool ang inyong kasing-kasing ni magtalaw.
Busa, naas nakasulat sa balaang kasulatan, doon na di ay buluhaton pagtudlo ang Espiritu Santo. Si Kristo ang nagsulti, ana. Unsay usa sa mga itudlo sa atong Ginoong Kristo, Brad Rome? Ato lang basahon Brad Makarayo kini nakasulat sa ang buhing pulong Sa dinhi Episop 6, versikulo 17. dinhi sa Sige. 6:17. Sige, palihog pagbasa. naging dinhi. O gamitan ninyo ang inyong mga helmet, ang nahuptan ninyong kaluwasan. Dimantala usab ninyo ang ingon nga espada ang pulong sa Dios. Bisag di ala takuto, Brad Rome. Oo. Sa gibasa mo, tinaw. Matod pa, o gamitan ninyo ingon nga helmet, ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamitan usab ninyo ang ingon nga espada, ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo kaninyo. Busa mauna, mailalom kas pagtudlo sa Espiritu Santo, usa sayang ihatag mga pulong nga gipakasamag espada. Sa gitudlo nga pulong sa Espiritu Santo nga gipakasamag espada, sa gahom ni anang pulong kay pulong sa Dios diha sa Hebrehanon 4:12 gamhanan, diha sa gahom sa pulong sa Dios gipakasamag espada, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, dakog kalambigitan ang mga pulong nga ihatag sa Dios nga Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana, Brad Israel? Atong basahon Brad Makarayo sa Hope 5:20 gingon, sa tinggutong magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon, gikan sa gutom ug sa gubat, gikan sa kagahom sa espada. Usa ang gisulti, sa tingguto magaluwas ya kanimo, gikan sa kamatayon ug sa gubat, gikan sa kagahom sa espada. Magkagubat man ang tibuok kalibutan, dakog kalambigitan ang pagpangalagad sa Espiritu Santo. Ingon ana nga sistema, usa nga buluhaton nga itudlo sa Espiritu Santo, magtudlo sa tanang mga butang, ang usa nga itudlo pulong sa Dios. Mo nang giingon, tanawa ang nahitabo sa Ukraine ug Russia, dakong kagutmanan ug walay mo suportar sa mga nagbakwit, walay makaon. Ingon ana nga sistema, na unsa na kag walay pundo na. Busa mahitabo ang gutom mo nang giingon 5:20 sa home. Sa ting gutom magaluwas siya kanimo. 4:4 sa marais lang ako kay wanay oras. 4:4 Mateo. Giingon na sulat na ang tao mabuhi lis tinapay lamang kundi sa matagpulong nagaguna sa baba sa Dios. Busa na. Usa na kinsay gitudlo sa atong Ginoong Kristo nga magtudlo niya na ang Espiritu Santo. Gisulat sa Job 5:20, sa tingguto magaluwas siya kanimo. Gikan sa kamatayon ug sa gubat, gikan sa kagahom sa espada, ngano mahitabo ba gid ang gutom? Mahitabo. Ngano man? Tanawa ra gud ang nangaigo sa mga misail sa bomba gikan sa Russia. Dito ni dagpak dito sa Russia. Katong gigubatan nila, katong mga nangaigo nga yuta diha, mapuslan pa ba? Wala na. Ha? Matamnan pa ba? Gutom mo nang giingon des panagna sa Isaias 24:3 kama 6, ang yuta himuon nga walay sulod gayud. Pinaagis tunglo nga mo'y musunog sa yuta. Nga kanang tunglo sa bugna 11:14. Giingon na diha nga miagi nang duha ka mga tunglo moabot usab ang ikatulo ka tunglo sa dili madugay. Mao na siya. Ug sa Isaias 42:23 kama 25, mao po na siya. Nga naa diha gubat na. Mo nang giingon nga pag-aboton niya sa ikatulong gubat sa kalibutan. Ingon ana nga sistema ang pagpangalagad sa diha sa dapit sa Espiritu Santo. Mao na siya dako siya og makuha sa tao. Ayun ana ra. Pero ang matag pagtulunan do naman tay kagawasan mao na nga magdungan rata sa pagkakaron naa pata sa pagpalambo sa atong mga baruganan, pero usa ra tag dulngan musangko gitas kalisdanan sa panahon pag-abot ni ana diha nato masukod kada isa kun unsa gyud di ay katinuod ang atong napasakupan. Ingon ana ra nga sistema sa pagkakaron dili pa ka-judge busa bitsil bindilyo bantay ang imong gisulti kay ang imong gisulti pag kana amo gani nang amo ganing tukbilo na po ng imo na po nga kanang imong pipila nga paghisgot sa PBCM nga imong tuhakon o pagtulong PBCM hisgutan nimo sa imong programa na mo ni gigon nga mubalik tong mga nangagi nato nga mga gihimo nato des kanginan pagbinayloay sa rason busa mga kahigalaan og mga kaigsuonan. Wala naman kami oras ang ngalan lang sa balaang magtutudlo sa tanang mga PBCM nga amo karon nga ang nagsunod sa programa. Kita nasayod na daan sa gipang tudlo ni Master. Dili nato pagkalimtan ug usay gisulti ni Master, nasayod na ta ug sa atong buhaton dinigabot sa panahon, nasayod na ta ug unsa pod ang ato diha nga
kasiguruhan. Ang gisulti lang ni Master mao na lang atong ibutang sa tungod hunag kasing-kasing ayaw kalimti ang ebanghelyo ni Master sa unang panahon. Kanara nga manumbalik ang kaghapon din si Master naghatag na og unsaon nato paglingkawas ni anang makuyaw nga dagan sa panahon. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Luis Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kiniwilagan sa kaginan, Evangelista Brother Hermogenes, makaray guman usab sa kauban nga mga ministro. Kini sabi niyo sa Evangelista Brother Hernaldo Pipi. Inusab si Brother Rumirama Camus. Kiniusap si Brother Jisrael Macarayo Gamingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpamina. May gabi ka natong tanan.